kung kinahanglan nga masabtan nila ang importansya sa edukasyon sa ilaha. Edukasyon ang mag-alsa kanila sa kagawasan, sa kalisod. Ang krisis sa presyo sa mga produkto karon usa ka dakong pagsulay sa atong pagbangon isip pamilya o isip usa ka nasod. Mas mulisod pa ang moabot na mga bulan mao kinahanglan hisgutan sa pamilya kung unsaon pag-budget sa kwarta. Kulang na gani ang kwarta kaniadto, napuno na ta og utang, ug sigurado tungod sa kataas sa presyo sa panaliton, mas mudako pa ang kakulangan karon. Akong gihangyo kaninyo na ayaw ninyo ibaliwala ang edukasyon sa inyong mga anak. Sigurado ko daghan sa inyo ang kahuna-huna nga ayaw na lang sa eskwela karong tuiga kay maglisod yun ta sa kwarta. Pero bisan pa man sa kalisod, palihog pilian ninyo ang paghatag o halaga sa edukasyon sa inyong mga anak. Gilauman o giilan namo ang inyong sakripisyo o kining adlaw inyuhan ni labaw pa man sa akoa nga inyuhang guest speaker. Mga anak, ayaw mo kalimot, nag-ingon kanina si Mary Grace Piatos dito. Mary Grace. Nag-ingon siya na kanina sa iyang personal na pagpasalamat sa iyang ginikanan.